Kit, tagay ko na kit mi. Sa manay, isa ra man nakabuok. Oy, kadaghan-daghan na no. Isa ra mihatag sa kuha. Pila man nakabuok? Ha? 1, 2, 3 ra man ni kabuok. Ay, dili ko ay. Gusto na ko kanatanan. Dili ko oy, ako man ni. Imuha ka din ano, pero ngano dili man ka mangatag sa kuha. Alam kan maulot. Dili mo guna ko na uruton ko, dinay-nayon mo guna ko ng kaon. Kan ka, maulot ani. Ah, lain na, jud kay nimo kit. Uy, unsa day dapat buhaton ako day para tagaan ko nimo ana. Sayaw si Koy, gaan ka na ni. Kaya sa eh, pasuyawon pa man ta, oy. Sige na, sayaw na. Sige, masayaw na ko. Sumayaw, sumunod sa Oh, okay na to, Kit. Angit man ko sayaw, uy. Grabe pa ni mataan ni, oy. Nang nagitumanon nang iyang gusto, oh. Sige na, talo nga po. Ang tagaan ko nimo ana, ha. Bantay ka. Sumayaw, sumunod sa sex bomb. Yahoo! Bomba mo! Sumayaw, sumunod sa sex bomb. Bomba mo! Sige na, ligit, ligit po. Ngayon, isa pa ni mataan ni, oh. Panigigirong pamanta, oy. Daghan kay sugo. Sige na, ligit gayon. Ligit na sa tani. Kaligit. Eh, tama na siguro, Kit, oy. Sige na, ka. Kuha na dili. Sige na, makuha na ko, ha. Sige na, kuha na. Isa na. Na, pastila na, hindi paligid-ligid pa kung magpasayo-sayo. Isa ra man ang gyapon nimong ihatag. Sige na, imo gusto. Kana ganit tanan no. Di ko, uy. Madaot imo suwati. Daot naman ko ni daan. Nakuha na ng mga kindi ni mo, be. Di ko, uy. Niyaya ka. Ay, ay, day ha. Kuhaon na po ni tanan ay. Kuha na na. Tugan ka na kuya namulag. Kuya damulag tugan dito. Tabang pa mong duha. Ako ano ning tindig. Susugo pa ko nimo ha. Tuyo pa ko nimo katol ra ba kayo ang sagbot. Ako ano ni tanan oy. Kit! Kit! Asa magikan, Kit? Tedri mi, asa man ang kindi? Nakuha na si Koy sa pagkakaw. Ha? Nakajikoy? Mas gawag, gining jikoy, uy. Hilabtan mo niyang kindi sa bata ba? Kuha niya ang tanan ko. At tuon ako sa jikoy. Kaw, sa pagkakaw. Kanina uli pa pa kong kaunon di ay. Hoy, jikoy! Anong gilabtan man imong kindi ni Kit? Hilabtan mo nina ko wala man. Ikaw ba, hilabtanon di ka ba? Di man imuha nga na imo mangikuha. Luwi kang bata dito. Sa mga damula ko ya kuha ba ng tindi. Hilak-hilak ko dito. Hilak ko dito. Ay, ate, katumunaga ka. Sakit kayo. Mo ni tambal nimo. Nganong hilabtan nimo ang bata, oh? Kung wala na ko yan eh, sayang kayo, narin si mo tanan. Kuha dito sa Kit, nagilak. Hay, tagang si Kanal.